Maria diri no? Man siguro. Lagi siguro na palagon siyang mama ba. At tara oy, maguna na ta. Tara. Uy, asa mo? Tatya, muadto mi sa tindahan ni nang biti. Tara, banta. No, dili man ko pala agon ni mama. Magdula mo dito. Unsa pa man di ay magtaguan ay magtukog dito. Lani, bahala ka. Unya, dili makakamula ag kami. Bye-bye. Lingaw kay turon inang dula ba? Kuanay silang tukog. Asa ka anak ko to gibutang ang tamtax ha? Nangita si mama sa tamtax. Dili kay ko magsaba kung asa na kong gibutang para iya ko masuguan. Dili mo dito na ko nabutang ba? Ngano mo wala? Ay tama, pangutan daw na ko si Maria, basig nahipos niya. Maria, dali sa rago dire. Wa na gitawag na ko mama, adtuon ako bi. Unsa ma suguon ko nimo? Maria, di ba natay dagang tamtax nahipos nimo? Asa na ko itugan? Ma, wala man ko kahipos ma. Basig na hurot na. Pagpalit na lang. Sige, paliti ko dito og tamtax be. Pagdali ha kay gamiton ako. Ang bila jud ko ron. Ambi ma be. Pagdali ko para makaapil ko silang dula. Tensa. Atong binuangan sinang biti karon. Ako'y una mo palit kay piso naman akong kwarta. Ako'y una mo palit na may kwarta. No. Pila? Piso. Ako'y una mo palit. Napaghuman mga taod-taod. Ikaw na pod. Sure, ako na pod. Ikaw na pod. Sige. Kay kabalo ba mo ni nang biti mo dali? Dali pera sa puto. Ayo nang papalitan ni. Ayo. Guys, tindiro eh. Ano po ning tulo ka badlungon o magsigig ayo nya piso ray paliton? Sabi na inyo, ayaw kog langan naha kay daghan pa kay kog buhaton. Ayaw gud kasuko ng biti, mawala imong kagwapa ba? Ikaw lang. Papalit ako isa ka pulburo ng bi. Dara Narate Hala tag 1.25 ba yan na among pulburon dong? lista lang sa utang ni Papa te. Ato sabi. Rempa. You play. Teka lang dito mo pawis, balik lang ko ha, mamalit sa ko. Sige. Ayo! Balik na pud oh. Mao na ba kay di man tingog mong pagpalit? Papalita kong bar nuts, te. Dara Claire oh. Mamayad, te, oh. Na, 1.50 man na Claire. Ilista lang daw sa utang ni Lola ang kulang, te. Salamat! Na, hirtig ng mga bataa ba? Puro manikulang ilang mga kwarta. Ay, mo doon pawik. Ulo ko. Nagula na day mo, kaapila ko ninyo be. Na, sige sugo ka sa mong mama, madamay na pod mo anak para ato ni agi. Wala lagi, paapila ko ninyo. Ako na. Sige, papilo na lang nato doon Oh, pawik. sige. Play na. Ay. Dali po ninyo. Sa. Bantay ha, wala di kasay. Sige. Dugay man bata ah? Taod-taod naman to akong gisugo. Nagapit-apit na po siguro itong dula ay. Ako na lang apason bi para madali akong trabaho. Dahil dyan na akong bata aron. Imbis mahuwa na ang tapos akong trabaho, naglangan-langan yun sa akong gisugo. Sige ha, kanina. Unaon na kayo magtutong pawex. Pawex. Murag, di magbaron ni Maria? Ah, nagdula na po siya sa iya mga barkada ay. Karon lang ka. Ito graday ka wala ka kauli dayon ha. Kaya nakapit-hapit graday kag dula. Nahilo man lagi mo, natag-ala na kolusyon no. Daray mo ha oh. Claire, daray mo, klaro ka ayo. Dara kay Claire. Alangan, ako pa. Basta kay Claire, ako nang natag-ala.
anan. Dara kay dudong pawik. So, unsa man, clear. Basta sige magkapanawag. Naunsa mo? Unsa yung gitanaw sa likod? Maayo kayo kamutag ano? Asa naman akong gisugo nimo? Ma, wag jud mi salaan, anong. Nang. Ma,